Hi guys, matong adlaw jung tanan. Uy, isin ko. Na ito na ni ko ada sanay dari nangamuti, nagzama-zama na pagpangkub nanay. Nanay. Nagzama-zama na magpangkub. Nagzama ba pangkub? Na? Nagzama man. Nga, masakit pa ni mong tuhod. Parang tambol kang panda, harap ni iro dugan ni si Janay no. Dugan na. Ang tagi cara ba ni iro kay namatay na. Ija man gihatag na. Huy. Na? Panda. Mga dyan ta kung iro lain ay para ipuli ni panda. Jang matiguwang na dyan ninja. Og iro nga matiguwang na dyan karanay. Kuan man karang nay mamatay. Noon handa na. Kuan ako ipuling panda. Si Bartleby namatay na pud. Sakto nagpangamuti na ito na. Halag kanding. Para may pangamuti na nay. Kaso ka ng kanding mga anak. Dengan kanding dia sa laman na bilin. Hala. Hapit na mga anak na. Ning habag nagbisong. Nay. Ning habag nagbisong. Naarmasin tulo ka bulig. Isa ba nga nakakazong bulig dia? Dira pa isa. Di na tutira na yung mabuntas nay. Mas magul ha. Tara. Nay. Di na tutira na yung mabuntas. Kadaghan natin saging ito buon. Huwag natin kas o bugas. Hala, kawanan na lagi. Kagawa nga mo. Uy, dahil watermelon. Nabuhin naman nag-watermelon dari. Nalit na ni siyang pamaligja kaya human nag-summer. Kaya pa di mga tundan. Do kabuok. Tabul ka naman ni mo. Panda. Mura pa ka rin apas padaho. Patambag pag maju. Ang buri ka kajug kanut. Kibulay. Ang gibog mo na po mo. Tanate. Ano taagi? Day tundan nga nate bon ugma. Kay guwang na tanugan. Taagi te. Tutapay dako to ha. Dena may dare. Agrubi may daghay bunga. Ha. Bulig-bulig. Okay. Dare. Mutanda mis watermelon. Kung nalabad to'y makaon. Mura bang nipiot agang sinilas. Kano ba nipiot man eh? Tambak bagang tiil. Kadong. Ang kasi maglubog-lubog. Murang utambak ang tiil. Hala na italagsik na lagi. Ang manilong tas kamaring pidila. Umuwan. Hay, porami wa mamulagbas. Porami! Hunan nay porami. Nay. Nanay porami. Ag si kuampod, si kabang tiguwang na. Na. Shout out ko ni Ate Maripi ug ni Kuya Bob. Yur, gibalibaran man kong Ate Maripi. Ingon man siya nga, tiri aso na lamang tong ito'y kuha kay way mag-atiwan. Kay malakaw ka man to kag Manila. Takiti, di naman nakuha unti. Kay Luis nanay, banggaan tas iro. Nanambak na mga iro dari. Te porme. Sakawa matan. Sana. Kada na uwan. Muta na lagay sa mga watermelon. Anda na kada na uwan. Kaya naman. Wa man. Hangin naman ron. Kawanan pa. Mas dari tam nag-watermelon kay deura. Nagkuha ang pudri kanang may datot mo mga dahon. Sige, tawag video.
O dam dari kata na isa ka buhok na eh. Watermelon. Na sawa pa ta monetize dari ta sing suruy-suruy. Dan libot-libot nga to kabanji. Nga to ila mayor, nga to katirok. Ngas ka basaka, nangawang, mag-abis, daghang batagi-agian di ay isa na monetize. Nangawang buto na ni sa una. Pero gua pa vlog, ligo. Hoy, dagan-dagan, naman mo. Mangitag sa gitara nagpusto. Ako na dari dapit ang tamnan pod, sa imo po na dito. Tamnan pod nimo. Ila kaluwang ito hindi. Karang may mga sagbutan, wala tingnan na. Mo na among kuan sa una swimming pool. Dato Emilia, Herlin, Purami, palit lihat sa dapin, jara manghugawan jud. Hoy, kung sa una, do ba naman sapa ko nigit na naklo. Hangat na. Ada. Hala maka mandi ay. Dagan mandi ay. Hindi ko dawan. Uno, dos, hala. Uy. Ganti dah. Hala daghang mandi ay si Zadang. Ingin bitaw ko mag Kulo dani. Puwa. Hala daghan. So guys. Dagan na. Ipa ko no. Ipa ko no. Buka magkuan. Isa, duha, tulo, duha matulong tapad. 4, 5. Ako sa kanang telo ba? Telo siguro na. Gusto ko ni puwa. Di, puwa na. Di. Murag okay na na. Ito guys. Hala daghan na. Kinat be. Tara ko kunat yun. Hata. Ilo makaglubot. Kuha na tadang. Unsa? Hala na pala yung mga gagmatoy. Mag-tiktok sa ko. Anagana lagi. Kapit ako. Hala yun. Rapo nagtapad. Dua ka buok. Hala daghan diri bunga di ay. Lain mandang. Hala mauni si dagmilon nga yelo. Uy. Lagi. Kagul di gigan kita nim. Lelay mo ginagwin nga yelo. Nami. Hala daghan ng gilumbay. Ayo tenaga. Hala diri makuha. Hala lamig. Lang na diri harbison. Hala makatabang nga ko na nagharvest sa ko maglakaw. Ada ka man dagko. Ada biar nagkuadang. Karena man ang ipundang. Guwang-guwang na din ni. Ito bukta po. Ito mo lagi sa pagkamilon. Ada ka man sa bunga lagi. Wan, tapok-tapok. Sabi ata na ano, bisag sagbot ba? Bi, Kedaghan man, ilhan man jud. halagong na gado kay biti-biti na. Ato lagi matangtang, wala ito isa. Hala aran ka. Sakto na jud ni. Mga cuma na pod. Karang nai. Daghan man pa bunga di ay. Daghan na oy. Dili na siguro ni arida nga surto bawat. Arang. Di mo kuha ko gusa. Di mo tilaw ko gusa ato ng juta. Tatay man eh, kasi tatay mo tilaw. Laging duta ato man ang tanan ning duta, jayag nagtanong mo ani. Manangkin mo ko sa chat, may mo ko nakuha ra pag usado ka na ikag ko. Duha ka sa ako siguro ko tuwa. Ha? Duha ka ako. Guys, the famous. Nay, duha ka bisita nga taga Valencia mo check-in. Dahil karan ay kuang Roy Kamalig. Roy Lodging House. Libre pa jud bayabas kay nang bunga. Way ko ani way istorbo. Grabing singitan na ho. Protect. Gawa sa mga bad cholesterol. Bitaw. Taka, di ka mamili sa kugas sa kabunga. Dang. Grabe din ka. Nasa man mo? Nibalik. Apa dong? Grabe singita. Ganahan ko na rin mo vlog cellphone kay ang naong murag maputi. Nga. Ang maputi. Kuha nang pagka namutan ka. Butang mo kag touchscreen. Touchscreen, screenshot. Di, naputang ko Butang mag-screenshot. sunscreen day. Sunscreen. Mga ba yung matag sunblock no?
kay di ta mapagtong. Nana lang. Sada. Ilang gibuhat na ning para sa reception dang pilag per hour. Wa dang close room dang kay. Aniro day sa salty. Na man ni kwarto ba? Ano ni kwarto? Ma, hali ako no. Abrasa. Kana may liya bintana kare. Dang da. Ila kamre ay. Na? No man. Oh. Senta. So, kay pa akan Hala. na. Send me sa kwan. Lah. Dero dang. Master's Be, bedroom. pasigretao. Master's bedroom. Be. Open the master's bedroom. Ah, minus kit. Grabe. Uy, lamoy. Master's Na marapay. Pum di halagi. Ano de kwarto-kwarto no. Kay kurlay pa kurtina. Gimaskitan mo lagi. Na, may kurtina no. Ano na mo kurtina sa bahay na ni nabalhin. Bitaw, ito mo sa bintana. Hala. Gihin Hala. Ito mo na sa bintana. mo anjo dai nila hapin-hapin na. Hala rin pala mi anak gira budugan na kagi pangita ang kurtina ha. Kasi kan butang na. Haluwaga man dahil mo diyan. Kasi ka pala may. Hayay jeng mo check in daan ni. Yeah, Kaya siya pa mosquito. kaglamok. Kaya ni muskit daan. Napa jay mga hima no? Gusto kang mga ngaso ka? Meron ka ditong tirador kung gusto mo mga aso, meron ka pang lagaraw. May sarili ka pang abuhan kung gusto mo magluto sa mga kuha mo sa hunting. Grabe. Wala ba dyan ko pa? Isira na kayo mga hawaan dyan ang mga bilil butang dana. Kurtina nga lagi. Kamu udah suruh Murtina? Raw gipaabangan di ano. Para lumian po. Mau tanah ke Roy. Karena buku kayak bawang lari laki kamu om Murtina. Diyo, grabe na po ng mga kimay ng malaki. Kamu ang balipan na yung urtina. Dia ba suruh, dia ba suruh Murtina? Grabe na po ko. Di bitaw. Dah abang namo guys. Nagpromo karon 149. Tandahan ning aw kibuluyan ning Katong gamay. Karon may gilakan. Ore. gamay. Kakuan rin. Ano ros man eh. Okay? Uy, na, para kadulo. Siro-siro na. Wah, day bara. Ang ruin na. Kana, Ya, patansi po bing na. sa di. Ha? Urin po na. Tane purin po ni tag 50 rin ng gabi. Picture ko ni mo dahil kaya ang i-post na po rin. Hindi kaya pa picture ko. Uli na may. Gibidaan ako nila. Ang daghan naman nagbunga ang watermelon ni Dudu. Excited ako mo harvest. Di sa ko maglakaw. Kaya magbuhat ko harvest na. Di sa ko batok Cebu. Ano sa ko bukid og puso. Daghan man dayur. Tapos man tumoy. Balik ugma kato ko mag kuan. Gandot sa mga sagbot. Pasingat ko ba? Guys, pura mega ang paspasawan mo. Lakaw, kita wag ondoy. Nga mas ondoy dia mususo ni pura may. Dang. Kurang. Nga mas ondoy mususo ni mo. Bitaw kauwan na. Di sa ko mula kaurong kay Luis narito tayo sa kauban. Halang kita orang kitang X dang. Banji. Halag panahon lain man. Wapo na kag outfit yur kay item tanan. Ha? Maaji lagi. Hala, hangin. Buhi naman si Janay. Kaya mag-go ka. Pagkapit mo wifi dito yun. Ikaw, vlogger. Nahanay. Naamre kayo pa kong negosyo na
gusto di mo to. Magaling promote. Nay! Ano na real estate na? Ay, tagala. Real estate business. Nay, kasi nangurtilas ka malig, Nay. Kung matusukan mo ba? 2, 3, 1.5, 1.5, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Yan, yung Jordan. Mga vlogger noon, pahinanti na ngayon. Daki mo pagkita. Bitaw. Vlog ka, sa kita. Nagapagkita sa... Nanti na naman kita ka. Naway ko diha, nabay bago.